tabang sa atong pagminahalay. Glory to the Father, and to the Son, to the Holy Spirit. Let us pray. Blessed are you, Lord God, our Creator, and worthy of all praise. For you have provided for the perfecting of your creation through human labor and diligence. And you show your own power and goodness. Grant that all who will use this sword be protected from all dangers, and may recognize that you are the living fountain of life and all the beautiful city of this world. We ask this through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. Also with your And spirit. Almighty God bless you, the Father, Father and of the Son of the Holy Spirit. Amen. Congratulations. Thank you. Anniversary day po. Lagi mo po. Hi. Hi ka mga hilo guys, ani ang mga hulagway nga akong ika-share ninyo sa pag-celebrate sa among ginikanan si Tatay Upyong ug si Nanay Conrada sa ika-55 ka wedding anniversary sa ilang pakiguban sa kaminyoon, sa pakigbugno sa ilang gugma nga nakahimo sila og 7 ka anak. So mao ni guys nga kami nagpasalamaton sa katawhan nga miduyog sa among kalipay labi na kadtong mitambong sa pag-celebrate og tanang mga tawo nga kuan kanang nalipay sa amo usab nga kalipay. Daghang salamat ninyong tanan. Hinaut unta nga among iampo sa Ginoo nga tagaan pa ang among ginikanan og taas nga kinabuhi aron magpadayon sila nga mag-alagad diri kanamong mga anak o sa uban pang mga katawhan nga bisan pa man dili sa financial na sa mga espiritual. So mao ni guys nga magpasalamaton mi sa Ginoo nga nausab sila ug nausab kamo nga kami nakishare mi sa among kalipay o ginautunta nga malipay sad mo sa among kalipay. Mao ni guys, sige pag-enjoy mo og tan-aw sa among mga hulagway. Okay. Thank you sa pagtan-aw ug daghang salamat sa walay puas nga pagsubaybay sa akong mga vlog. Okay. Thank you and congratulations sa Simon's Beach Resorts. Mao na giingon nga blessing na anniversary pa. So, double celebration ang nahitabo. Daghang salamat sis Marcel Simon sa imong suporta diri sa Pilipinas nga ikaw nag-provide sa tanan.
Ana, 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 ana.